Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handunganan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Arian. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I remember the boy. And although the melody lives on, the memories and the boy are all but gone. And while the song still brings its searching glow, and the words still sing of love, I know it isn't quite the way it was before. I remember the boy, but I don't remember the feeling then. As if we knew our love would never end. But seasons change and time erases the tears as swiftly as the ripples disappear. So while the song Pwede ba tikang mahimong girlfriend, Arian? Yes na! Oy! Sige na! Yes na! Yes! Yes! Oh, yes! Yes! I love you! Karinat din sa relasyon, day. Uy, makasuya. Kaayo, day. Wala gyud ko'y pangitaon pa. Unya, nano may mga plano para sa iyong future, day? Siyempre, no? Anak, magyud na. Pero ang una namang goal kay makagraduate una mi, day. Karon nga nakagraduate mo, ano mo'y kagawasan nga mo decide mo kung anong sa'y gusto ninyo. Total, ba naman mag-eskwela? Salamat, ma. Salamat, Tito. Basta, if you need anything, inaaragod din para ninyo, ha? Thanks, ma. Salamat, Tita. Ay, pagka-perfect naman ang iyong relasyon, day. Uy, yun na kayong inyong mga pamilya sa usap-usa. Siyempre, day, no? Dako sa silagsalig na mo kay naguyab-uyab man tuod me, pero huwag yun may magbinuang sa mong pag-eskwela. True. Okay ba ang kauna na lingkuwang ninyo? Unsa man? Kasal! Ah, dili lang ta magdalian ang butanga, day, uy. Kung mag-propose yan ako, malipay ko. Pero sa pagkakaroon, nakasabot rasad ko. Mag-focus lang ko namin sa mong pagtrabaho, day. Maayo na lang sad nang makatigumidaan before may magpakasal. Gamay na lay ko ang mahuman ay gusto kong trabahoon. Ah. Si Oyo, baya. Dali king mingawon, eh. Hello, love. Love, nakailan ka after duty ni mo? Wa. Mulit na ko diretso. Nga naman? Data? Sure? Yes. Kuhanda ka na, ha? Umansay mo duty. Ay, salamat. Nakalugar na kita. Unsaon, nga pareho man tang busy sa itong mga trabaho. Mo lagi? Og
mag-enjoy kita karong adlaw, love. Di ko gusto nga na makasamot na to. Okay? Okay, love. Oh, nitingog imong cellphone, love, oh. Kadit, love, ha? Si mama? Hello, ma? Oo. Ha? Wa kayo makauban sa... Asam di ka? Sige. Ako na lang, ma. Ubanan ti ka. Sige, ma. Wat ako, ha? Bye. Love? Love, I have to go. Huh? Asa man ka? Nga naman ay problema? Huwag makatod ni mama sa party nga iyang tabungan. Na may gilakaw si Papa God. Mao ba? Sorry, love, ha? Pero kinahanglan lagi kong mulakaw. Bye. Oh. Sorry nga kayo lang ha, na ibiyate ka dito. Sa ako na nagdali na magkod ko. Okay ra, love. Sige lang. Mamawi lang ko din mo karong Sabado. Buwan ako sa inyo. Naku, importante ito yun. Sige. Ariane, will you marry me? Oreo. Please. Hindi na ako gustong mawapak na ako. Yes, Oyo. Yes. At last! Kasunod na naging akong amiga. Mauna gid day. O niya, nagkuha na kag wedding coordinator? Si Mama Ribala na, love. Ha? Na siya yung nahununan sa team. Sa catering o uban pa. Tay pa. Love, di ba ato man ang kasal? Oo. Pero, love, dagan mo kong bisita si Mama. Gusto lang niya nga mahimong perfect ang atong kasal. O sa pasad, ako sila ihatag ng kwarta para sa atong kasal. Oyo, okay rigid kay nako nga simple nga kasal. Basta ang importante nga naa ang mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Love, di ba pwedeng magpasalamat na lang ka? Wa may bati nga intensyon si Mama. Please, hatagin chance si Mama. Sige, good. Basta makasal lang ta. Mo na importante. Siyempre. O, sige lang. Karon na ni. Kung kita na unya mo decide sa itong mga kaugalingon. Di na sila makabuot kay naa naman ko'y iandam nga bay para nato. Unsa may plano ninyo, nak? Lahos na mo sa bahay ngay mong giandam? Uy. Si bay nga giandam, ha? Nga nung wa ko mahibaw, ani? Nagkuha og bahay si Oyo day para nadayon sila'y kapuyan. Ay, dili pwede. Oh, Ma, unsa di pwede, ma? Dili ko musugot nga maglain mo. Adto mo puyo sa kumbahay sa musugot mong sa dili.
Love, dili gid ka makareklamo ni mama nimo? Dili pwede mo decide kag imo? Sorry, love. Pero di ko ganang mahiubo si mama. Sige lang. Ako hinahinayog pasabot si mama. Hangtod nga musugot siya nga maglain na tagpuyo. Okay, sige. Pero pagaduawa biya ko niyo din ha. Oh, maoy. Di ka na mo pwedeng pasagdan. Taruga og ati man akong anak day Arian ha. Asawa namang gyud ka. Ah, mayo na nagani kay nakasakay ra gid taon kong taxi. Ah. Love? Hello, love? Asa naman ka? Padaw na ka uli? Oh, love. Nga naman? May ipapit ka? Pangitay kong tambal para sa sakit sa tuhod ni Mama, be. Nagmuo ng sa taon ni siya, kay sakit ko no kayo. Ah, sige, sige. Sa'yo na kayo sulbad, anak, love. Omega painkiller ay katapat, anak. Mawagtang dayon ang gipamati ni mama nimo. Sige, sige. Kunya, ihatod na yun diri sa bahay nilang Mama, ha? Ha? Ihatod pa kita diha? Ay, salamat. Ay, nawa, gyud in taon ang sakit. Maayo hinon, ma. So, o pauli na mi, ma. Ay, dong, ayaw lang una. Binhilang una mo, please. Dili pwede, ma. Sige, ayaw na lang. Okay raman ko nga ako rang usa, diri ba? Sige, good. Dili lang una ko, ma. Love, ikaw unay uli, ha? Sige. Laom na ang kakapion. Pero pagyapon mo ulit si Uyo. Oh. Hello, love. Love, sorry. Di ko makauli karon. Tigil pabiya si Mama. Oh. Pila naman ka adlaw ang nilapay. Pero ako man gihapon siya mauli. Sobra na sa disoyo da. Ikapoy na pa ni sitwasyon na da. Igulit niya. Ako sing istoryahon. Unsa? Makigbuwag ka na ako. Oo, yo. Kaysa tinuod lang no, gikapoy na gid ko. Tanan na lang natong desisyon, imong mama mo ay magbuot. O ikaw sadwa kay baruganan. Dili kayo na anak ka firm sa imong gustong buhaton. Pero sabda ko, Arian. Ako siyang O lagi! Imo siyang inahan. O ang iyong trabaho kay mo guide siya nato, dili kay mo control nato. Pero ikaw, musugot ra sa kakakontrol unta. Maong dili na ko, Oyo. Undangon na ni nato. Today I heard them play the song again. An old familiar strain from way back when. Human sa nahitabo, warasan mo kukod si Oyo nako. Hangtod nga nakamove on na lang sa gigo ginay-hinay. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampong. More power, RMN.